Okay, lawas sa mga guys, mayong adlaw kaninyong tanan. Naanda pud ta karon diri sa Lubok mga guys. Kay Domingo man ron ting service ron ako mga guys. So karon mga guys, padong ko dito sa Barangay Himilian. Kay matod pa ni customer mga guys, ang iyang printer nga Epson LH05 na ako nay problema mga guys. Mao nang naata karon diri. Wala na daghang istorya mga guys, sugdan na nato dayon. Kay aron mahuman na ta dayon diri mga guys. Grabe nahirapan ako sa kalisod dito. It's very difficult to fix. Bali ang problema di ani nga printer mga guys, dili kompleto ihangagi. Na atong operahan ron. Before nato sugdan ang pag-opera mga guys, gipangutana sa nato si Ma'am Daan kung naa ba siya PhilHealth karo makales siya sa gastos. Sa mga gusto magpa-repair diha mga guys, comment lang mo. Ako nay bahala kay mo home service ko mga guys. Pag human ako diri mga guys, nilayas dayon ko. Nidong na pag ko diri sa Pikas nga barangay. Ang barangay Gutoson. Kay magpa-sit up sila sa ilahang bag-o nga printer o laptop mga guys. Matik hubo dayon ang sapatos. Kay tiles labay ilahang balay unya limpyo kaayo. So mo na ni ilahang printer mga guys. Grabing baguha kaayo gikan pa sa laeng planeta. Daghanda kay salamat sa ilang gihatag nga sliced bread. Naa pagyoy palaman nga Nutella. Hastang lamia kayo mga guys. Kung pwede pa lang mangayo og daghan, daghanon gyud unta nako. I-shout out sa din ako ni sila. Isa ni sila sa mga solid supporters nako. Shout out ko ni Vince Bernex agad. Ako si Bulantoy, Bordski, si Prepol, John GB Jr., Maribel Arido, og ang mga membro sa Splacoy Boys. Nga silang ninyo, Stewart, John Siloy, og J-Lord. Nana anterada diha. Salamat kay ninyo. Daghanda kay salamat sa tanang mga ni-follow sa akong Facebook page. Og sa mga wala pa naka-follow, follow na mo mga guys. Sa mga gusto magpa-shout out, comment lang mo mga guys. Kay shout out mo sa sunod na ko nga video. Kay hapit naman ko mahuman diri mga guys. Magpasalamat ko ni Ma'am Angie ug Ma'am Magdalena. Okay, ang sunod na to nga schedule mga guys. Ito na po sa Barangay Binavista. Pag human na ko install sa printer mga guys, niapit sa ko diri sa plaza. Kay nakita na ko si Dalags TV nga nagpicture diri. Ano akong kabats nga photographer na videographer pag yun. Mrs. Lamonia akong magpa-video mo mga guys. While nag-video ko ni Dalags TV mga guys, niabot ni si Rodi. Kuyawan ko kay abi na kog bangagan niya si Dalags TV. Sa among pag-storya mga guys, syempre kay balon ako unsay tumong niya. Naba kuno koy 5. Kay palit kuno niya og pan dito sa Jojis. Mao tong gitagaan na lang nako og sinsiyo mga guys. Magpasalamat ko ni Dalags TV kay gipicturan ko niya mga guys. Oh yeah. Okay, pag human na to mga guys, nagbiyahe na ko padong dito sa Buenavista. Kay ni chat na si Ma'am Jennifer nako mga guys. Nana ko no siya sa eskwelahan. Daghan day kayo salamat sa tanang mga customer nga nisalig sa ako. Okay, niabot day ko diri sa Buenavista Elementary School. Shout out day ko sa tanang taga Buenavista. Grabe layo kayo diri mga guys. Diara de ang printer ni Ma'am. Epson gyapon ang problema ani nag-paper jam. Gitry og abre ni Ma'am ni mga guys pero wala gyud makaya. Kaya ang bond paper tuwa gyud sa tunga. Lisod kayo kwaon. Mao nang nangita gyud siya og the best nga doktor. Si Dr. Fanilet. Kuyawa gud. Ako na gud na mga guys. Dili man tanan giayo nako maayo. Pero paningkamutan gyud ako na nga maayo mga guys. Unya kay basic ra man ning problema. Ay syempre gigamitan na dayon og mekos-mekos para mahuman dayon. Gibasahan ra ni nako mga guys sa ako ang ampuon. Nga ABCD hantod sa G. Mao to mga guys, nahuman ako dayon. Okay na ang printer, pwede na ko muuli mga guys. Kaya nahuman naman ko repair, manghipos na ko sa ako ang mga tools. Og dire na tama na akong video mga guys, daghang salamat. Ayaw mo kalimot og like, comment, og share. Onya ang pinaka-importante mga guys, follow my Facebook page. Bye-bye! Follow na guys!